Asa lang pagiging mo nununani mo? Pamina. Padtuon ko si Rosa sa bahay. Magpakaroon kong dapiton ko siya dito. Kung di ana niya kayo na, makahigayon ka na sa pagkidnap ka niya. Ang buot mo ipasabot. Nang buhat ko sa imong bahay. Pagod niya, ato na ko nagita si Rosas. No. Dili sa kong bahay mo siya nagiton. Hinoon. At tangi si Rosa sa gawas. Inigpauli niya, anak ko pa sa kidnapa. Bright kay ka, Angela. Bright kay ka. Mayo kayo mo nanunahan. Pero okay katapang mga tao na to. Laing tao nga itong pakidnapon kay Rosas. Bahala ka. Ang importante, nga makidnap gid ninyo katong babayhana. Sigurado na kini. Kunya. Kadusam niyo katuwa itong babae. Makigsulti pa ko kaniya. Kung mutukop na gani siya sa kong paon, kontakon ko na ikaw. Magpaabot ko si mong tawag, ha? Sige, mabalik na ko sa bahay. O paabutan na ang pagkontak ko nimo. Bueno. Ihatod lang ka. No. Dili na kinahanglan. Narasalahan na akong sakinan. Muna lang ko nimo. Sige.